Bisa, ano na sige lang sa kaniya, ginuktok-ginuktok. Buwag na sad mo, sariyo no. Bot, antong sariyo may. Doon na akong ganahan ng sariyo may. Ano kung taon di ka ganahan ng sariyo, makabuhutan na kong sariyo. Buhutan na lang. Natin pagkagamay, ma'am. Wala dili ko ganahan niya. Makibuwag na jukato niya. Kaya na pagkagamay in taon ato, makabuhutan in taon atong sariyo. Wala mo gato yung libog. Huwag ka niyo. Wala siya ilibog. Kaya naman tayo pagkagamay, ma. Basta di ko ganahan ano niya, may. Sa gamaya ba? Yeah, gamay. So, ikaw Jisa, tinagin mo pagkabukuan Jisa, kung hindi mo kambiyaan si sariyo Jisa. Na, mayo na na. Pagkabukuan mo. Di na ko ganahan sariyo lagi, ma. Dili na kong sariyo, ma. Kay maka-turn off. Maka-discourage. Na, dili na ko. Na kong sariyo. Asa mga makakita rong lalaking tarong Jisa, wa na gid rin mga lalaking tarong Jisa. Si sariyo na ako nakitaan nga lalaki rong tarong. Mayo na. Di ko makakita nga parehas ni sariyo, ma. Kapoy, kaya ni sariyo, ma. Basta dili na ko ganahan ni sariyo, jud, ma. Period. Yung ganahan mo, period at Kaya period. naging utok Jisa, gamiton lagi na Jisa. Wala na rin tarong nga lalaki kay mga salbahis na karong mga Kabalo pala lalaki. ka, kung sa sariyo ma na, maka-discourage yun na sa sariyo ma, maka-turn off yun ma. Wala na lagi, pero na-off din mo din ha ay. Nay, pagkagamay. Gamay kigutok. Gamay sa gamay hunong basta. Basta mo ay. Muna. Saba ka di ay, bahala ka di si mo, kinabuhi Jisa ay. Ako makibalik sa sariyo eh. Ano mo din mag-Valentine's. Bahala ko ako'y madawat, chocolate, o flowers din na. Basta din ako makibalik atong sariyo. Unsa tayo mag-yoyo na Jisa? Wala ay, si sariyo ako giyoyoan mo ay. Ikaw ba, unsa mo ginang pagkautukan ni mo Jisa? Hapit ng Valentine's, magbubuwag hinuok ang sariyo. Dili na lagi kong sariyo lagi mo uy. Bahala na mag-Valentine's mo way uyab uy. Bot na lang gini mo Jisa, ay, wa nagiwa, kasabot ni mong bayana ka. Ay, paitan ng natay. Uyab nga luuran kayo. Gameng bikil. Makigbuwag na dayon. Nga may Jisa. Unsa na sa kay kaluuran niya? Nga kung unsay gusto niya, akong paliton. Mga lami, mga unsa pa na diha. Pero madara garo naghilat ay kay plus na kung yatag niya. Ice cream. Namalit ni. Pagtila dyan ako sa ice cream, dito niya pertin sukuha. Sa kay kasuko niya sa ice cream. Nginaam dyan na pagkaon na ang ganang ice cream. Tilaan dyan ang una. May ice buko na kay kitkiton. Tilaan ng ice cream. Ay, klaro. Basin ko rin na sopko to siya kay ang iyahawan ako tilai. Ng ice cream ra. Pero kira na. Ako na tong hapiuron. Ang pagkaluuran, hapiuron na. Hapiuron ang kanang diri babaw pa ng ubos. Yamuhunong tas mga tunga-tunga nga side. Yan karong balian na to kay na ako surprise niya. Klaro na kayo. Ang mga luurang babae i-surprise na. Lap! Lap! Ano na amang ka dire, di ba gainan natin ka nga buwag na ta din ako ganahan nimo? Nagsuri na gani ang tao. Sa maro tong kasukan nimo nga ice cream akong gitilaan. Natural, para ako matuyo nga nang gitatilaan man nimo. Asang apat tilaan sa nimo ka pili gihatag nimo dai nako. Unsa man tong toy? Katulog man ka maka-discourage man ka. Mura yung iya ha, wala na kuan na. Inyator sa rubra nako pag buhat. Nanatbash ka to wa man. Basad. Pero karon mawa na ginay mong pangluon ako imong kasukon ako. Kung gusto magbuhat ta. Kaya nag-usa ka tuig na taron tuig. Nag-effort ka. Mag-import ko. Import lang ginangalan sa April. Muna siya import. Na kay gift nako. Oo. Surprise. Unsa na jaga kan kana ako. Pero mga gusto na niya gud. Ay, flowers ni chocolate. Ka-sweet ni mo ayo. Siyempre, kanang nalusag ko na sweet ang tama. Sige no good. Kompleto na ha. Kamunggay. Ano na sangigan ha? Humapay sangig na. Tangad. Ikaw na lang bahala nagbugkos. Oh my God. Kasi kana nindot kaya na mas nindot pa na sa chocolate o flowers. Kaya kanang chocolate o flowers, ang flowers malaya ra, ang chocolate mahurot.
Nya walay resistensya o vitamins sa mga lawas kini. Na vitamins sa mga lawas, taas kay mo resistensya. Kay ito no, kaniwang na kagmayo si kaon ra mga na junk foods, junk na gani gikaon pag nimo. Oh, kanang na tay kapayas dire pwede mo. Nang insulto ka na ko, seryo? Wala uy. Napagani. Kamunggay mong gihatag na ako na yan. Magkaroon ako kita nga na ito. Munggay ihatag. Alam nga. Ano ka? Di, kana nindot kina oy. Para ganina ni panindot na sa himsog sa lawas ba. Yan na pagig pilain. Kana, nabalo lang juga na. Chocolate na, aribe. Para malipay ko. Pwede isugba, pwede isuba. Buwan. Buwan. Pwede, lang na isubak oy, mawaang ka ng vitamins man sa kamunggay. Kanang isugba lang siya, prito, labi, kaya na itong loob suka. Labi nagham. Kaya nanay ka na sili. Pero ayaw palabi anak, kaya ang... Kabalo man ko maldita ko, pero nga lang. Kana may ihatag di mo na ako. Buwan. Kamunggay. Mabusog ka. Nadyo kay pagkagamay sa riyo. Huwat tayo. Tinapog i-gate nimo. Paghuwat dira. Paghuwat. Tinapog i-gate nimo. Gamay. Si gamay. A few minutes later. Kanindot, ano kung ihatag ka, makingaman siya. Oh, vitamin sa lawas. Di juga kanang tugkan o mga buyag-buyag. Hoy, saryo. Sabi niya. Napigit mo. Oh, mata. Gusto kag insult ko hay ta. Oh, nagip na ko nimo. Ana. Talong magamay. Nga nakadakay mo amo sa day gift na ko nimo. Palaboy. Pero di ako Good Lord. Tinood man, pero di ko masukko. Hindi ka masuko kay kaliwat mo buang. Di na. Wala na ikaw ug ako. Magbuwag ta. Mabuwag man ta nga. Mintubi man kay ta. Ikaw nasa kay gamay. Ako na ko'y gamay. Sino gamay? Nasa kay gamay. Ano kayo naman ka na ako gamay? Pero mo kay ka kay makalta kagasuko ay labti. Na kay gamay. So kung na kay gamay, na ko'y gamay, mintubi ta. Ang atong anak kay naay dako. Hugot naman sali. Oh, palayo Dito, din sali. Palayo. Dalhan sali. Murag ikaw na kinahanglan magluto sa inyo ngani kay mong utok ay. Biso na kay sa Oo, oy. Di, abisa ako Magbuwag na ta! bisig na pa ko'y problema. Magsigil jud ko ngisi kay kaliwat man mig buang niya. Kaliwat sa mo buang atong anak. Buang-buang. Oh, kana. Ay, palayo. Ma! Ma! Kaliwat ko na tagbuang ma! Tinood na ma! Oh, tinuod na.